Pero God Lord, nga di sila maabdan na dito sa kadagatan, mabot sila dito sa buhol, sa way mga kakulian. Saan pa man silang biyahe, gikan diri Ginoo, Father God Lord, tabunin siya sa mga meet na dito. Para sila mga warrior angels o guardian angels o God Lord Jesus. Lord, nga sa barko, walay mga dagkong mga balod, Ginoo, Lord, mga hangin, Ginoo, Father God, nga dagko, Ginoo, Father God Lord. Hallelujah, bisan pa man sa tripulante, sa driver, sa bus, ikaw, Ginoo, Father God Lord. Magagiya kanila, Ginoo, spirit of error, we come against you by the blood of the Lamb. Bisan pa man, mga daot sa sakyanan, hallelujah, bisan pa man sa barko, God Lord, mulawig kini, Ginoo, nga malinawon, umabot dito sa buhay, Ginoo, safe and sound, Ginoo, Father God. Bisan pa man sila makuha nila, matagbo nila, Ginoo, ikaw magapahimutan kanila, Ginoo, dito sa quarantine facility, Ginoo, wala maipon, Ginoo, sa mga affected, Ginoo, Father God, Lord Jesus. Ikaw, Ginoo, Lord, magapahimutan sa tanan. I-order ang tanan nilang mga lakang, Ginoo, Father God. Kining tanan, O God, Lord, among ibalik di kanimo dong. Salamat sa ngalan ni Jesus. Hello guys. Anak ko na. Usgaw ikaw, binay may. Napamidro sa iligan, malarga ng buhol karon adlaw. Kanya, taon-taon siguro pa naging Cagayan. Loyo pa man sa low pressure. Napa may low pressure pero salig na sa Ginoo nga diretso akong biyahe. Karon mo lakaw nami, mugi ka nami sa mong balay, paingon nami Cagayan. Bye-bye guys. Ito na yung bus terminal guys. Yung bus terminal. Pila punta sir, no? Pila punta sir? Pila wani bayad sa akong bag sir? Kamon duha. Ilan dua? 791? 791. Para hagnap. Tagbilaran. Mahal ang tagbilaran. Brato ang hagnap. Si tatay, ay man, unsay ya? Temperature ya. 36. 36. Man. English. Oh, cellphone, no? Datlaw ng barko no. Karon sa barko. Alas 7 na kasi. Mga sir, ano ba? Dili tali. Ang keso niya kani. Sige, salamat sir. Kulay plate call? Oh, nagduga lang tag 30. Ay 149 ito sa ano po? Oh, pwede lang isang taas sir, kaya itapa rin nyo kaysa dua kalingkuranan, isa na may uling ko. Oh, sige. Ano? Dili, kuha sila ka. Pag-iyan. Thank you, sir. Bus number 582. Kuwasa kong bag tayo may galisod ka tayo. Dali ko. Kailan? Dala ka. Ano? Saan nga, wala pa ulit boy. Kayo ba? Wala ka, natulog naman ito ganina. So guys, padto na may sa Cagayan no. Ito, doon. Ako. Kalit ka pa sa hilo. Kalit ka pa sa hilo. So, yan na lang sa sunod update.
guys, mag-prepare namin sa mga gamit. Guys, abot na din mo guys. Mga tayo. Ah. Ay. So guys, nandun sa terminal, no? Paadto namin sa Pantalan. Pila ni mo nabayad sa printanan tay? Ha? Yagas? Betul kang. Abot na to sa bidang to. Oh. Lahat. Kaya ko pala kayo, ikalit na mo. Yun sir, siguro terminal media. Yun po sila, 25. Nakatong po, nakablok. 25. Salamat kay sir ah. Wala naman yung kuha na niyo. Pagbalik na mo diri sir. Yun ay. Ay, 93 yung makuha. 93 yung makuha sa iyo. Boss, balik lang ko sa imo direct. Balik lang mo. Salamat kay sir ah. Tayo, okay. Gini lang parta mo sa. Salamat kayo, boss. So, tayo mo na may buhol. Muna na yung Pantalan sa Cagayan. Oo. Wait eh, kamagi yun, may ko ano? Ha? Hindi, likod tagi. Sir, Ah, 6:30 pa? oh, Asa man yung standby? di pagos mo dito sa guard. Oh, 6:30 para ba mong boarding sir? palusot na nila. Asa man yung standby ron, sir? Balik mo dito sa counter na sir. Ari mo standby ko na nila. Operasyon na dira. Ah, sige, salamat. Pwede rada. Balik palya.
So guys, balik na mi no, kay dili pa dating sulod di ay, ninya ni sulod na mi. Balik lang sa mi sa mong giagian guys. Start na guys. Hike mig balik, wa mi pasod na sa barko. Tahay guys oh. Okay kayo guys. Balik sa amin sa mga agya ni Ron. So see you na lang sa sunod update no. Bye bye. Lahi na yung barko nga giadtuan day. Ang barko nga atuan ron mao na gyud tinuod. Hi kapod me. Tara guys. Ang barko magkan. Ayan. Sorry lang yung kayo ha, pati yung quality sa mong camera. Si mga kuan na ng kalakihan ay. Oh yes. Mamma mia. Adlok ato. Adlok ayo. Sarada yung original yan. Pangutana sa'yo, sa atong higdaan na to. So guys, alari sa barko lang. Katong na market seat 19 Bulag-bulag na. Dili tayo ka. Dancing one mo ba? Amoy kuan ron. Tigagan ang pagka. Tigagan. Sa kani 19 atong may market seat. Ako ka ba? Asa ka 19? Ah, 21 nasa dapit. Asa dapit? Asa ba? 21. Twenty-one mang madere? Yeah, sok na sila. 21. $19 o 20. Ako ning 19. Wala dahil may sa mga higdaanan di ay guys no. Nalami sa mga higdaanan. Tatay kay dira. Dito ko sa pikas, dito ka nang na-exit to.
kato sa exit tayo o tara na exit kato diri sa mi standby nya pa nimo biyahe alas city siguro kundi alas 10. So guys no matulog sa amin ni tatay no na naman mi sa barko no sa tatay natulog na siya so iyo na lang no sa among pag-abot dito sa Tagbilaran. So guys, salamat sa yung pag-support sa mga day no. Sunod mag-story mi unsang nahitabo na dire sa barko unsa man pagkuan kay grabe mo ang kuan pagsubok nga no kuan before we nakanhi dire. Grabe ka kuan. Amazing you guys si God guys no. So salamat kayo kang God no. Amen. So guys, update na lang din sa sunod na vlog ha. So bye bye. So guys, no, naabot namin. Itay, una na tayo. Una na. Nyata. Sunod lang ta sa linya. Boss. Yung mga tong bag? Bag? Ah. Apa? May kapig. Ano eh? Tawag na eh. Wow, alas 12 ano eh. Patay kita. Tawagin mo hindi ko. Quarantine. Mga mong tent guys. Tent. Na. Yung gawas. CR. Welcome to our vlog again. Continuation rin itong ganina, no? Tad-tad sa tatay glamas. Magluto tao. Juan, adobo nga hipon. Ano yung sudan karon guys? Dara Hipon.
quarantine meron dire. Mga kinabuhi, ano no. Dami sa tent. Muna yung mga gamit, oh. Ano siya, gidadaan mi sa ako ang mami, o kuan. Chessboard para kalingawan. Yung mga foods. Like this. Thank you. Dayon, kani guys, kani, kailangan may thermal scanner kay gina-maintain amo ang kuan, ang temperature. Tinta mong gamit kay dagko kay lamok niya wala ni muskit nang tinta mong katulgan niya mga manulog. Kaya tandam na natong kuan para pangluto sa hipon. Sa Bisaya pa kuan ulang. Ulang. Okay. Tinuod lang guys, kaning kanon ganina pa alas 4. Naguba lang ang rice cooker, gilisag bago mong karon pa mi kaluto utro. Ganina pa nang alas 4. Alas 4 pa nakita ang wa. Ibali-bali na namo kung unang rice cooker o gyapon. Jud, may gani na niabot si mami. Lisan karon okay na. Nagluto kami kanon dahil ready na namo ang para sa hipon yung mga lamas. Okay na. Init eh. Wala na. Ako din gamit guys kay electric ang satay. Stove. Electric stove. Para lutuon na mong hipo no. Bitsin, mana lah. Orang may yatag, na tayo buwatan na. Wag. Wag ni tingog. Wala pa nakainit eh. Kami kabalong gamit ani guys no. Taod-taod pa daw na siya minute ay. Mang rente. Tagang mo pati na sirgot. Muna ni nang rente. Lahi ang buto kay diretso ron to direct lamang gud. Hay na ba ano? Wow. Amazing. Itas kutsilyo eh. Suka. Bitsin-bitsinan. Artista gue bitsin-bitsinan. Huwag po yasin.
Kinauboy ni, kinauboy. Napi chicken joy dira na ako guys. Sobra ganina udto. Oh yeah. So guys, no, nag-chase mi, ay nagdana mi. Kaya kuman lutong sudan. Matulong man ang undang mo. So guys, tabla. Yan tayo, isa na lang lamihan natin. Masaya na. Lami na lang, bala ko ibitsin. May bitsin guys. Kinauboy. Sana na. Sukar lang, bitsin. But nga naman sukar, guys, kaya may bitsin. Patag imbento ni mga na away. Sige guys, update na lang sa kung managluto ka. Babish.
So, what's up guys? No? Bye-bye. Hindi ay no. Sa tatay, kaon mo siya. Bye-bye na tayo. Bye-bye. So guys, maro to mong vlog karon no. Ako like outro kay kakaon mo sa tatay. So, bye-bye.